Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking paminaw nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Belen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan. It's not goodbye. I love you, Ben. Oh, Dodong. Muna tinuod, Ben. Love di ka. May chance ako rin mo. Dili pa na nako matubag tong. Ako na nang hunaon-naon. Nung nguyab daddy mo sa dodong, Opa, unya, unsa man imong gisugot? wa pa uy. Uy, ano man, huwa kay gusto niya? Buotan naman si Dodong pa. Ambot ba pa uy? Dili pa mo ko ganahan mag-uyab-uyab pa. Gusto pa ko nga makaadto ko laing-laing lugar. Lin, dugay naman ito nga nanguyap niya mo. Chika maluin ako. Kuan dong. So, nila gusto tinuod, pe. Saman, hindi kay gusto na ko si kamay. Buotan man tanong. Og dili ka lisod ikog maon. Nga, sabihin nung nga, di mo chika masugot na ko. Di ko ganahan nga mukupot og relasyon dong. Kay maumgi akong gusto nga makaadto pa kog laing-laing lugar god. Bisag sa Cebu lang ba? Di mo na problema, eh. May human nga, magto ka og laing lugar. Bisa nung uyap na ta. Di mo kumpugong ni mo. Tinuod? O lagi, di ko paya sa ubang lalaki nga, grabe kay kahigpit siyang uyap. Dong, Nga, saman, uyap na ta. sige na lang uy. Salamat, Lin. Lin, di ka busy ron? Dili man. Kay nahuman naman ko sa akong mga trabaho. Nga naman? Adto na sa amo. Ha? Nahibawan mo ko sila si Mahog Papa nga, may uyab na ko. O gusto na kayo na makita. Mao ba? Kita sa amo na. Oo, sige. Hain man ng imong mga ginikanan. Wa malagi tao din sa inyo. Ay, karong timing, oy. Ni-text si Papa nga, nasa ilakaw si Mama. O niya, mo paulit na lang ko. Karoon lang tao, oy. Sa'yo pa kansap. Sige. Lin, Noon sa ka, uy. Nituto ka man gud nako. kuan ba? Lidugay naman kita nga nagkauyab. Pwede ko mag-kiss di mo? Ha? Pag-kiss ako rin, be. Uyab ito to. Lain na sad, uy. Mukis ka na ko nga. Wa pag kanita makasal. Okay naman ko na. Uyab ito to. Unya, asam ka mukis? Sa api nga ko mo. Bantay ha? O lagi. Piyo nga yung mata, be. Ha? Ano man? Aron, ma-feel ni mo akong kiss. Sige na lang, uy. Sige na, mutiyong na ko. Dali kay maabtan tang papa ni mo. O lagi. Kina, piyo nga. Uy, di ko sana, uy. Ang saman, iwan ka sa aping sa lips, malaki ka na ako ni kiss. Dong, uy. Ang kakusman ka. Sa pinag ko ba ito, Lugin? Dong, masilog mamabdos ko, ha? Ikaw pala ka. Di ba ito kapasadal kung ma-plus ka? Salamat din, ha? Itugin mo na ako ibagabay. Karon pa ko nakabantay. Unsa man? Atik-atik ka naman tingali itong imog-ingon nga makikita na ako imong ginikanan. Katawa lang, oy. Dili, oy. Pero bito nga, kailangan sila nga makikita ni mo. Pero sa ano, timing man nga, may gilakaw siya. Mao ba? Unsa man ka? Ano pa mo ka? Nabalaka lang ko. Basin unyag, imo na kong biyaan karon. Labi na kay takwa na nimo nga akong pagkapapay. Ay, kabalakalim. Di na may tabo. Kay love na kay ka. Salamat, Dong. I love you, Lin. I love you too.
Pero may malagi mo magkuyog ni Dudong Len. Unsa man, uyab na mo? Oo pa. Maayo hinuon. Wa kay pagsupak pa nga. Nagkauyab ni Dudong. Aw nga nung musupak man ko nga buuta man sa ng bataa. Mas maayo man gani nga magminyo na ka aron makakita na ko sa akong apo. Kung mauna, magbingit lang ta. Ha? Magbingit lang ta, day. Total, sakto pa sa edad. Sige. Kumusta magong minyo, day? Okay na, day. Kanusa may kanaabot, oy. Gahapon pag yun. Ikaw ha, wag ikaw mangibitar sa imong kasal ha. Wa ko number ni mo, uy. Pero, maori hapon. Bisan pag-imbitaron ti ka, dili hapon ka mo anhi. Kay busy ba kasi mong trabaho. Mausad lagi. O niya, kailan sa makamabalik sa imong trabahoan? Kung makakita na ko gikauban ako, day. O sige imong trabaho dito. Tindira gud ko, day, sa gamay nga butika ba. Mao ba? Unya, nidalikyat ko pa uli din hi, kay gipapangita ko sa kong amo og gikauban ako. Kay hapit naman og pahawa ang akong kauban dito gud, kay mo abroad man. Oh, unsa man? Ganahan ka mo kuyog na ako sa Cebu? Oh, kung ganahan ka, ikaw na lang akong datoon. Ay, nindot ba dito, day? Kay buotan kay akong amo. Unya, maka-day off pagit ka. Abi ni mo day sa tinuod lang. Ganahan di ako makaatog si Bugyod. Kay, naminyo na lang ko. Iaragid intaw lang akong naong din sa atong lugar. Pananghid ni Dudong, day. Basta di ko sugot siya nga mo ato kag Cebu. Oh, ha? Muato kag sipo? O dong, mo kuyog lagi unta ako ni Day Jessa. Mag-usap ka dito, day. Nangita man ko lang yung amog tindera dong. Iya unta akong kuyugon ba? Kuan, day. Ayaw tayo pag-atog sibo, eh. Eh, minyan mo ta. Dong, sige na good. Wa pa bitaw tayo anak. Hindi mo biyakan ako sa una ha. Gamusugot ka nga mato kong laing dapit. Og dong, higayon na kaayo ni. Nga makadto ko og Cebu. Kay gusto ko kayong makakita sa Cebu. Sugot na ha. Pwede na ba ako mapauli din yung Sabado? Kanya, mabalik ako ni Kalunes. Mukuyog kong siya sa ba ha. Sige na lang, eh. Salamat dong. Pag-ampi ba dito, day, ha? O dong. Mao din si Buday. Nindot ako din eh. Nindot, uy. Wa gini sa ato, day. Mula sa bahay sa kong amo. Aron ugma, makasugod din ka sa trabaho. Ay, salamat in taon. Nakasunod na kong trabaho. Miss, papalitan ko ini. Asa, sir? Kinilos yun. Deray mo item, sir, oh. Nga mo sukli, pod. Salamat. Bago ka din, eh? Yes, sir. Bantog ra, kay karon pa ko magkakita nimo. Ano sa din mong name, miss? Ha? Bella na yung name, Chard. Uy, day. So, okay na din ni Day, uy. Si Richard. Og, Chard, kini si Belan. Ganahan ko magbalik-balik din, eh, kay naigwapa nga tindira si Bilin. Onsa? Nindot sa among trabaho, anda. Kaya madaragid og lakaw. Wapay gasto sa pliti. Lin! Uy! Yawan ako ni mo, uy. Sorry ha. Nakuyawan di ka? Chard, ikaw maguday na. Mudyote na ka? Oh, Sakay na lang diri. ha? Ayaw, uy. Sige na. Magian na bitay mo trabahoan. I-drop na lang di ka. Ay, ayaw na lang lagi. Doon bitaw na. Sige na, good. Dali diri kay ihatod di ka. O, the helmet. Itawag ko nimo. Kung paintawahan na, uy. Okay na ka? Kaya doon na ta? Sige, larga na.
Ha? Gipasakay ka ni Richard sa iyang motor? O lagi tay. Ano mong Guzman? Maong nisakay na lang sad ko. Duda ko ini, Dayda. Nga unsa? Nga nakagusto na si Richard ni mo. Unsa? Ay, naunsa man ko eh. Di man mawa si Richard sa una-una. Hangtod ka rin. Nagpabilin pa man ang iyang kahumot. Alin. Oh, nag-unsa man ka din eh. Ipaabot ni mo. Ha? Ang ano napaabot man ka na? Asa man ta? Mga ako nagtagkadiyot. Dali na. Dili lang ko uy. Mupauli na ako sa magipayan. Kadiyot gani. Ikaw ha. Naanasad ng imong taod-taod sa helmet. Sakay na. Kadiyot ra kita. Mga ako pagkahuman, mga tutag plaza. Wow! Nindito sa inyong plaza din no? Nalingaw ka? Lingaw ka ayo. Bilin. Chard, unsa man ang tinutukan ni mo uy. Mahilis biya ko ana. I love you. Richard, Sa una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. Chard, ayaw na ipadayon. Wa pa ka makailan ako. Minyo ko. Naibaw ko. Oh. Isultihan ko ni Jessa nga bago kang minyo. Hindi ba ako magdai ka? Ano nang uyabang ka na ko? Kung katudluan pa lang ang kasing-kasing kong kinsay higugmaon, iligid mahitabo nga, mahigugma ko ni mo. Kay minyo ka. Richard, Subta lang ko, Lin. Musugot naman ko ba nga imong buwagan kung mauli ka na sa inyo? Sige na, sugtan ako. Malipay naman kung magkauyab ta. Bisan pag inig-abot sa panahon, mawa ka na ako. lisura ini uy. Sige na, higugma lang ko. Ipafeel na ako ang imong gugma. Masa man, higugma ka na ako, uwa. Gusto ka may bawas sa tinuod? Oo, O, Chard. Nahigugmasad ko nimo. salamat din. Len, Richard. Ay, kinuo ko. Nakasako sa kumana. Naunsaman ko. Lahi man nga akong gibating nakalipay nga si Richard ang akong gikauban sa kama. Ay, kinuo ko. Pasaylo ako sa akong gibuhat. Ken, kumusta mo ka diya? Okay naman ko diri dong. Kinanglan tilik kang polis ato day. Ha? Nga naman dong. Ayaw kalimot ay nga, minyo na ka. Niya ako yung man. Igo na ang bilang kabuhan nga nakanagaw Cebu. Mong balik ti sa ato. Dong. Ikaw ang nauna ko ni Mray. Pero nahadog lang ko nga magtintal ka diya. Kay layo biya ko ni mo. Mong paulit siya ato. O, sige dong. mabiyan na di ka na ako. Richard, I'm sorry. Kinahanglan nga ako ni buhaton. Imo lagi kong biyaan. Wali ka mahigog pala ko. Richard, love ti ka. Lahi ang akong batiun kung ikaw nga akong ikauban. Pero wag yaboy ka pa yung naniktanan kay may banan ako. Bila akong paghihapon ko. Naabutan pagbalik ang atong daan. Magpahabot ko ni mo. Panihatag siya kayo, mas malipay ko. Kaya nadot na nasab ko ni mo, Richard. Ang busy ng biyahe ha. Ayaw kalimot. Love kay ka na gusto na.
Richard. Grabe kasakit ang akong gibati sa pagbiya ni Richard. Kaya hamubo nga higayon nga akong siyang gikauban. Nahigugman sab ko niya. Apan kinahanglan nga ako siyang kalimtan. Ida kong sa ang among gibuhat. Dinhi na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tambo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Belen nga taga Negros Occidental ban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagkulahan, it's not goodbye.